bitaw sa atong kagahapon. Ang lungsod sa Hilongos kaniadto sa wa pa moabot ang mga katsila nga mga konkistadores. Usa kini kadako nga teritoryo. Sigon pa sa napatik sa kasaysayan nga kaniadtong 12th century, ang mga lungsod sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom sakop sa lungsod sa Hilongos nga giduma sa usa ka giila sa ngangaan nga Dato Amahawin. Adunay tulo ka mga pangagpas o tyorya kun diin gikuha ang pangan nga Hilongos ug diin usab gikan ang mga unang mga tawo nga nanimuyo dinhi. Ang una nga tyorya mao nga adunay mga nitibo nga gikan sa probinsya sa Iloilo nga napadpad sa dapit sa probinsya sa Leyte. Ang maong grupo nga mga nitibo gitawag og Ilongo tribe. Apan kining maong tyorya maisip nga way kapasikaran. Sanglit sa mga pinulungan sa mga Hilongos nun, sukat pa kanyanto hangtod karon, wa man gibisan gamayng lama sa pinulungan nga Ilonggo. Ni ang tunada niini sa paglibkas sa mga pong nga manggawa sa iyang mga ngabil. Ang ikaduha nga tyorya, mao nga sa dihang nahidangat ang mga Amerikano dinhi sa lungsod sa Hilongos, ilang nasugatan ang grupo sa mga tao nga nanglabas sa salog. Gipangutana sa mga Amerikano ang mga tao kung unsa ang pangan sa lugar nga ilang naabtan. Apan matud pa nga wa makatubag ang maong mga tao sa pangutana sa dayo. Sanglit nakuratan ang mga nanglabas sa salog sa kataliw-tiw sa ilong sa Amerikano o dayo nga putik pamanit. Ang bugtong lamang nila nga nalitok mao ang ilong dayong tudlo sa ilong sa Amerikano o iyang itandi ang iyang mubo nga ilong ikumparar sa taliw-tiw nga ilong sa Amerikano. Ang Amerikano nihubad sa gipunting sa tao nga iyang ilong o bitubag kinig nose. Nidasonsab ang mga tao nga ilong ug mutubag ang Amerikano og nose. Og mao kato nga nahimugso ang pangan nga Hilongos. Apan ang maong tyorya maisip nga way igong kapasikaran. Sanglit base sa libros kasaysayan, ang lungsod sa Hilongos nahimo lamang pueblo o parokya ngadto pang 17th century. Ubos sa mga pare nga Jesuita o sa mga pareng Agustino nga mga kasila. Og Hilongos na ang daan ang pangan sa maong lungsod. Og ang mga Amerikano nahidangat lamang dinhi sa Pilipinas sa hinapos na nga bahin sa 1800s o ang pagtapos sa pag-okupar sa mga katsila sa atong nasod. Samtang ang ikatuto nga tyorya og maisip nga adunay igong kapasikaran mao nga ang unang mga lumulupyo sa lungsod sa Hilongos mga mananagat nga gikan sa probinsya sa Bohol nga nadani sa katambok sa yuta dinhi o ingon man sa kambunda sa panginabuhian. Ang mao nga tyorya mutakdo sa natural nga pinulungan nga gilitok sa magdagdila sa usa ka lumad nga Hilongos nun. Mga pinulungan nga sama sa mulanon. Lain pa niana ang mga isla sa Bohol ambihas lamang og gamay o bantang kayo o adunay geographical proximity. Ang habagatang kasadpan sa isla sa Leyte diin nahimutang ang lungsod sa Hilongos ug sayon ra kay kini nga rumbuhon sa ilang mga sakinan sa kadagatan kaniadto. Ug sa katapusan, mao ang mga bansagon sa mga banay nga lumad nga Hilongos nun nga adunay susama nga mga bansagon sa mga pamilya didto sa Bohol. Kung sumadahon, duol-duol sa kamaturan ang mao nga tyorya ug adunay igo nga kapasikaran base sa mga sirkumstansya niini. Ang pong nga Hilongos gituohan nga nag-ugat gikan sa grandioso nga sapa sa salog. Ang salog sa lungsod sa Hilongos mao'y iyang tinubdan sa katambok sa yuta ug ingon man sa tubig nga mao'y nagbuhi sa mga banika niini. Ang mga napasa nga mga sugilanon gikan pas katiguangan mao nga ang sapa sa salog nakahatag usab og dakong perdisyon ngadto sa mga lungsuranon. Di na maihap ang mga tao nga wa ning kita og nangamatay o ingon man nangalumos gumikan sa pagsaka sa tubig salog ilabi na sa panahon sa ting-uwan. Sigon pa nga gumikan sa maong panghitabo ang malitok nga mga pong sa niadto sa katiguangan kada labay nila sa salog ilang masambit nga
dito gikan sa hinglumos. Ang hinglumos nga pong sa ngadto-ngadto nahimo nga hilongos. Gikan sa giila nga pango sa unang mga hilongos nun nga si Dato Amahawin niadtong 12th century. Blanko na ang kasaysayan sa lungsod hangtod nga nahiabot ang makatsila dinhi sa Hilongos niadtong 17th century. Base sa record nga gibilin sa mga paring Agustino nga usa ka tawo nga ginganlan og Dato Magahong ang ilang naabtan nga maoy gitahod nga leader sa grupo sa unang mga Hilongos nun nga malinaw nga nimuyo dinhi sa lungsod sa Hilongos ngadtong 17th ngadto sa 18th century. Og sa ilang pag-abot sa Hilongos, wa makigburuka si Dato Magahong ngadto sa mga dayo. Sanglit nakihigala man ang mga katsila kuyog sa ilang mga danga mga butang nga kaniadto wa pa gyud taon sukad masukad makit-i sa mga lumad nga Hilongos nun. Hinungdan nga dali ra kayo nga nagkasuod ang mga lumad nga Hilongos nun ug ang mga dayo nga mga katsila. Sa paglabay sa panahon, naagni sa mga katsila si Dato Magahong sa paghangop sa Kristyanismo. Og diin gibunyagan si Dato Magahong sa pangalan nga Manuel Manikar. Og siya ang nagsilbi nga labing una nga gobernador silyo sa lungsod sa Hilongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Sa maong panahon usab, gituhan nga mao ang pagatukod sa simbahan Katoliko sa lungsod sa Hilongos. Lakip na ang parel nga nagsilbing kuta ug ang higanting kampanaryo nga pulos ginama sa bato. Ang parel nga bato ug ang kampanaryo nagsilbi nga depensa sa mga tao gikan sa matag karon unya nga pagpangatake sa mga muro nga giingong numero 1 nilang kaaway sa maong panahon. Ang mga muro nga kanunay nga nihasi sa mga lumulupyo sa lungsod sa Hilongos og mangdagit og mga tao sakay sa ilang mga sakyanan sa dagat. Matod pa nga ang kampanaryo sa lungsod mo'y nagsilbing turi aron nga dunay magbantay o magtan-aw sa kadagatan kung aduna ba'y mga kaaway nga nagpadung sa lungsod sa Hilongos. Mubagti ang kusog ang kampana sa kampanaryo ug mao kini magsilbing alarma sa mga tao sa gayon nga makita gikan sa taas sa kampanaryo nga nagpadung na ang mga sakyanan sa dagat sa mga muro ug manago ang mga tao sud sa kuta simbahan hangtod nga mamiya ang ilang mga kontra. Sa paglabay sa mga katuigan, gikan ni Dato Magahong o Manuel Manikar, ang sunod nga napatik sa libro sa kasaysayan nga lider sa lungsod sa Hilongos, mao si Juan Unson. Si Juan Unson, dili gyud lumad nga Hilongos nun. Siya usa ka negosyante gikan sa Iloilo nga nabihag sa gugma sa usa ka Hilongos nun. Si Juan Unson nga gitudlo nga presidente o mayor sa kasamtangang panahon sa lungsod sa Hilongos, ang amahan sa nahimong numero 1 gikaintapan sa mga gwardiya sibil o mortal nilang kontra sa mga katsila ingon man sa mga Amerikanong sundao. Ang leader sa lungsod sa Hilongos o ang lokal nga bayani nini nga si Kapitan Kikoy Flordelis. Siya ang nango sa mga Hilongos nong insurrectos sa pag-alsa batok sa pagpangabuso sa mga katsila, lakip na usab sa panahon sa mga Amerikano. Human nga naestablisar sa mga katsila nga mga konkistadores ang ilang pag-okupar sa Dakbayan Sugbo nga usan na kini ka kolonya sa nasod sa Espanya ngadtong 1565 ubos sa liderato ni Manuel Lopez de Legazpi. Kapin sa usa ka dekada ang nilabay, niabot sa lungsod sa Hilongos ang unang mga grupo sa mga paring Hisuita alang sa pagsabuwag sa Kristyanismo dinhi sa isla sa Leyte. Aron nga dali nila nga madani sa pagakos sa tinuuhang Katoliko ang mga nitibo kaniadto nga nanimuyo dinhi sa lungsod sa Hilongos ubos sa liderato ni Dato Magahong, ilang gitukod ang usa ka simbahan nga ginama lamang sa mga kawayan og nipa. Sa samang lugar nga gikahimutangan karon sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Hilongos. Giedukar nila ang mga natibo sa moderno nga pamaagi sa panginabuhi o gipaylaila sab nila ang ilang mga nagkadaiyang mga hiraminta ngadto sa mga natibo nga kaniadto wa pa gyud sukad masukad makit-i sa mga natibo nga Hilongos nun nga nagpuyo dinhi sa lungsod sa Hilongos. Sa sayong nga bahin sa 1700s, ang pango sa kaparian nga nagbase dinhi sa lungsod sa Hilongos mao si Padre Leonardo Silis Diaz.
Siya ang responsable sa pagpatukod sa simbahan sa lungsod nga ginama na sa mga solidong bato ug ang pagkural sa palibot niini sa mga batong mantilis ug lakip na usab ang pagbabarog sa solidong bato nga kampanaryo sa lungsod sa Ilongos. Sigun pa sa napatik sa kasaysayan sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos nga gibanabana nga kapin sa 2,000 ka mga tawo gikan sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom karon nga kaniadto sakop pa sa lungsod sa Ilongos ang pugsanay nga gipatrabaho sa maong proyekto. Ang pugsanay nga pagtrabaho ubos sa panahon sa mga katsila gitawag og pulo. Pugos nga pagpatrabaho sa mga Pilipino nga way suhol bisan usa ka dako. Giingon nga ang pagtukod sa simbahan, sa kampanaryo, sa kumbento o ingon man sa paril palibot niini nga pulos mga solidong bato nilanat og kapin sa 30 ka tuig. Sa tuig 1737, human nga nakumplito na ang pagbabarog sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos, hingpit na kini nga nahimo nga usa ka parokya nga nisagop sa Immaculada Concepcion nga maoy iyang santos nga patron. Paglabay sa napo ka tuig, human nga nahimong parokya ang lungsod sa Ilongos, nakahukom mga paring Hiswita nga aron nga mas mapasayon pa ug mas mapadali pa ang pagsabwag sa Katolisismo dinhi sa Isla sa Leyte, ilang gibahin-bahin sa tulo ka mga distrito o residensya ang Leyte. Kini naglangkob sa Palo, Carigara ug sa Ilongos. Ubos sa distrito o residensya sa Ilongos, mao ang mga pueblo sa Palumpon, Puro dito sa Isla sa Camotes, Ormoc, Baybay, Maasin, Sugod, Liluan, Hinunangan ug ang Kabalian. Sigon pa sa record nga gibilin sa mga paring Hiswita nga niadtong 1754 giingon nga gisulong ang lungsod sa Ilongos sa ilang mortal nga kaaway nga mao ang mga Moro nga mga Milanaos ug Ilanaos nga gihilagway nga mga balasubas ug giingong managit og mga tawo. Sumapas kasaysayan nga kapin sa 2,000 pod ka mga Milanaos ug Ilanaos ang atake sa lungsod sa Ilongos. Apan sa wa pa makadunggo ang mga Moro sa lapihan sa lungsod sa Ilongos, naalirto ng daan ang mga Hilongos nun sa nagpadong nga mga sakinan sa kadagatan sa mga Moro, pinaagi sa pagbagting sa higanting kapana sa kapanaryo sa simbahan, nga mao'y nagsilbing turi nga lantawanan sa mga magbantay sa kadagatan aron nga mapanalipdan ang mga Hilongos nun gikan sa ilang mga kontra nga moatake. Naglumbaanay sa pagsud sa simbahan nga bato ang tanang mga tao aron dili sila masugamak sa kaalautan gikan sa makamot sa mga Moro. Suma pa nga sud sa 12 ka adlaw, nagliw-liw ang mga Moro palibot sa paril nga bato nga nagkural sa tibok simbahan sa lungsod sa Ilongos sa ilang tinguha nga makasud. Apan bisag giunsa sa mga Moro sa pagbaniobra, wa gyud sila nahimo sa lig-on nga depensa sa mga Hilongos nun nga kapin sa 1 ka metro nga gibag-on sa solidong bato nga paril nga naglibot sa tibuok simbahan. Hangtod nga nakahukom na lamang ang mga Moro nga mobiya na lamang dinhi sa lugar, sanglit wa man sila nando bisan pag giunsa nila. Nyatong tuig 1901 atol sa pagpanghingusog sa insureksyon nga gipanguluhan ni Kapitan Francisco Kikoy Flordelis batok sa mga banyagang Amerikanong sundao nga maoy ni banos sa mga katsila sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Giingon nga gidauban sa mga banyaga ang simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos, human sila naghuwis di kutsilyo dinhi sa lungsod. Kana gumikan sa pag-ulbo sa ilang dakong kasuko, batok ni Kapitan Kikoy, human nga masugamak og nangamatay ang pipila nila ka mga sundao, human nga gibanhigan sa grupo niini ang mga Amerikano ug way bisan usa sa mga Hilongos nun ang nitugan kung asa nagtago ug nagluklok ang mga pulahan o ang grupo sa mga insurrectos nga gipanguluhan ni Kapitan Kikoy Flordelis. Naog daw gyud taon sa hingpit ang mga kahoy nga dapat sa simbahan sa lungsod sa Ilongos, lakip na usab ang kumbento niini. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hinahinay na nga giayo ang simbahan sa lungsod, apan wa na gyud pabalik pa pag-ayo ang naog daw niini nga karaang kumbento. Og niadtong tuig 1968, gibendisyonan ni Arsobispo Vicente Ataviado ang bag-o nga
nahuman sa renovation nga simbahan sa lungsod Silongos nga mao na karon ang kasabtangang hitsura niini. Dinhisab sa simbahan sa lungsod Silongos gibindisyonan niadtong 1978 ang labing unang hilongos nun nga Padre Cora nga nahimong auxiliary bishop dito sa Dumaguete nga si Monsignor Salvador Modesto o mas daila sa mga hilongos nun kaniadto sa tawag nga Padre Badong o Monsignor Badong. Sa kasamtangan, ang simbahan sa lungsod Silongos nagpabiling lig-on nga testamento sa kalig-on sa pagtuo sa mga hilongos nun sa labawang makagahom o sa paglabay sa daghang mga anyo. Nahimo kining simbolo sa kamabulukon sa kinabuhi sa mga hilongos nun sukad pa sa kakaraanan. Ang usa ka merkado publiko sa usa ka lugar maisip nga mao kini ang makapakita sa kitibukan nga hulagway sa usa ka dapit. Kini mao ang labing una nga barometro sa usa ka tawo sa paghulagway sa usa ka lungsod kung malambuon ba kini o dili. Ang lugar nga sentro sa komersyo og diin adto magliw-liw ang kitibuk-ang dugukan sa ekonomikanhon nga kasikas niini. Sigon pa sa mga banyagang pinulungan nga kini mao ang show window sa usa ka lugar. Ang merkado publiko sa lungsod sa Silongos ana agyod ako lugar sa kinapusuran nga bahin sa lungsod. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hasta makapila na usab ang hitsura niini. Gumikan sa daghan sab nga mapanghitabo nga nakapatukmod sa maong mga kausaban. Base sa nahipatik sa mga libro sa kasaysayan sa lungsod sa Silongos, ang orihinal gyud nga nahimutangan sa lugar sa komersyo sa lungsod, layo ra kayo sa kasamtangan nga gihimutangan ini, kundili ang sentro sa komersyo kaniadtong sayo nga bahin sa mga tuig 1900s, tuan nahimutang sa sitio Lipata sa lungsod sa Silongos. Sa panahon sa pamunuan ni Kapitan Pedro Indong Flordelis, niadtong tuig 1906, ngadto na sa tuig 1910. Unang nasimento ang desisyon sa pagbalhin sa kasamtangan ni ini nga lokasyon sa sitio Lipata nga sakop sa barangay Western Poblasyon sa lungsod sa Silongos. Ngadto kini ibutang sa kinatung-an gyud nga bahin sa lungsod. Kini aron nga mahimong paborable sa tanan nga mga hilongos nun ang lokasyon sa merkado. Si Kapitan Indong Flordelis ang labing una nga opisyal sa lungsod sa Silongos nga nag-establisar sa usa ka lugar og diin adto ang sentro sa komersyo sa lungsod og diin adto sa ipahigayon ang pagbinayloay sa mga salaping cash sa mga mamalitay bugti sa mga produkto nga gitanyag sa mga negosyante. Ngimugna niya ang mga kinaunhang tindahan alang sa mga namaligya og isda og man karne subay sa gamayng sapa nga nitadlas sa kinapusuran gyud nga bahin sa lungsod nga mao na karon ang kasamtangan nga nahimutangan sa isdaan o sa karnihan. Sa maong mga tuigan, 1906 ngadto sa 1910, gamay lamang og dili laom ang sapa sa Tianggi. Dili sama sa iyang kasamtangan karon nga hitsura. Apan sa paglabay sa kapin sa tulo ka dekada, gikan sa pag-establisar ni Kapitan Indong Flordelis sa permanenteng Tianggi sa lungsod, sod sa mga panahon ni Mayor Inocentes Titing Villaflor nga nigunit sa rinda sa pangamahanan sa serbisyo, seryoso niini nga gisagop ang posibilidad nga gikan sa kadagatan ang mga mananagat moderitso na lamang sila sa merkado publiko sakay sa ilang mga sakinan sa dagat aron nga di na moagi pa ang isda sa tao nga moapil sa transaksyon sa negosyo sa isda. Hinungdan nga ang gamay kaniadto nga agianan sa tubig gikan sa karon Jerstram ngadto na diretso sa dagat sa Barangay Puntod, gipalawman kini o gipalapdan. Sigun pa nga bisan pa sa kadako sa maong trabahoon ang pagbugwal sa lapok ug yuta sa sapa aron sa pagpalawom o pagpalapad niini apan way bisan usa ka diyoy nga gitakilid ang panulanan sa lungsod sa Silongos. Sanglit ang gimanduan ni Mayor Titing Villaflor nga maoy mamanso sa maong gibuhaton, mauman ang mga negosyante sa bag-ong merkado kaniadto nga mga tax delinquent o mga ligoy sa pagbayad sa ilang obligasyon ngadto sa gobyerno pinaagi sa buhis. Giingon nga ang pag-abli sa Little Panama Canal sa lungsod Silongos gisugdan sa tuig 1930 ug natapos kini sa tuig 1939. Sa tibuok probinsya sa Leyte,
Kung dili manggani sa tibuok Rehiyon 8, ang lungsod sa Hilongos lamang ang adunay way sama ka inantigo nga papahiluna sa iyang merkado publiko. Apan dili lamang mga kaugmaran og daw puno pirmi sa himaya ang nasinati sa sentro sa ekonomiya sa lungsod sa Hilongos. Gikan sa katukuran ini hangtod sa modernong panahon karon. Hasta makapila gihadla og mga pagsuway og mga lamas sa kinabuhi nga nitayog sa kalig-on sa pagkikigbisog sa mga Hilongosnon sa kinabuhi. Tuig 1901, ang kinapusuran sa lungsod gikastigo sa gihulagway nga labing distroso nga baha nga niigo sa lungsod sa Hilongos. Gani sigon pa ni anhing attorney Herminio Manominyong Villaflor nga mismo ang usa ka puthaw nga tulay nga gibutang sa salog sa lungsod sa Hilongos ang wa makasustenir sa naghaguros nga tubig baha nga nigayot sa lapad nga mga katigayunan sa tibuok yud lungsod sa Hilongos, labi na sa merkado publiko. Tuig 1951, ang pagkusukoso sa malaglagon nga bagyo nga Ami ang nitangkugo sab sa pagdagmal sa mga Hilongosnon gumikan sa lapad kaayo nga baha sa merkado publiko nga adunay gitas-on nga kutom sa dughan sa tao ang tubig og nagpabilin kini sud sa pipila ka adlaw sa lungsod sa Hilongos. Samtang gikan sa mga pagbaha buwan sa Abril tuig 1984, Huwebes Santo katong dako, niulbo ang dako nga sunog sa merkado publiko sa lungsod sa Hilongos. Angat pista sab niadtong Disyembre sa 1998. Daw sa way katapusan nga gitilap-tilapan sa naghagiyos nga kayo ang 90% sa mga establishmento sud sa merkado publiko sa lungsod sa Hilongos. Sigon sa kabumbiruhan sa lungsod nga ang sunog niadtong 1998 sa merkado publiko mao ang labing dako ug labing distroso nga sunog sa tanang mga sunog nga niulbo sa lungsod sa Hilongos sukad masukad. Samtang sa dekada 2000 ngadto na sa tuig 2005, giyano rasab kayo sa paglamoy sa niulbo nga kayo ang makaraan nga mga panimay o establishmento sa mga pribadong bahin sa commercial district sa lungsod. Usanan ini ang Ancestral House sa Banay nga Alcuino. Masulubon nga gisudong sa mga Hilongosnon ang nagdilaab nga karaang panimay nga usa-unta sa mga hiyas sa karaan nga Hilongos. Apan taliwa na ining tanan nga mga lamas sa kinabuhi nga gisambog sa kaytas-an. Sa pagligid sa kinabuhi sa mga Hilongosnon, pabiling isog ganiharong sa mga hagit og di magpalupig sa bisan unsa nga mga pagsuway ang mga Hilongosnon. Mabuhi ang mga Hilongosnon. Hilongosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilongos, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilongos, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka og bay, tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts, punta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga motomod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, ano na sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates.
Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time! Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery, adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa CV Alcuino Street sa eskina sa Calvi Canonay ug ingon man sa RV Flatsi Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipatagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time! Konsay sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamalit lambian barato puso init daling na adonata Lola Luz garantisado yun nga lamian Lola Luz sigurado yung sustansyado Lola Luz among gidalit ang inyong paborito Lola Luz absolutely delicious kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan sa Lola Luz mamalit Monay pandesal, Frances Elorde o cheese bread daling na ato nata Lola Luz garantisado gyud nga lamian Lola Luz sigurado yung sustansyado Lola Luz among gidalit ang inyong paborito Lola Luz absolutely delicious absolutely delicious absolutely delicious Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginahanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya ug ni baby, naasab, ug uban pang mga gikinahanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho, ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale ug retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pagsusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Tinagay sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan o maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong ipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adtuwa lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events o activity shirts, o dibagha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Adtuwa lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta?
mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom, ayaw nagpangita og lain pa kay aniya na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang tuyog ang ilang tindahan nga naa nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Ilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa batan-ong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawan-on nga mga kaigsuonan kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana nahimutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance na medisina sa mga senior citizen sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal ug maintenance nga panginhanglan, Amaras Pharmacy. Imong madang Game Day Threads. Your ultimate game day gear. Designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and fashion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, second floor, RBVO Building, RV Fletcher Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Na problema ka sa mahal nga bayroon sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema pirmi. Solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Sunmax Solar Engineering and Services. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation of home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, bahin sa bagong teknolohiya sa solar power, padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higante nga mga kompanya sa Dakbayan Sugbo. Ana sila nagbase sa Dan RB Fulache, doon sa ilan sa Salog Bridge sa Sirdans Residence. Andam og tagana ang managing partner sa Sunmax Solar nga si Stephen Kausapin sa pagpasabot kaninyo labot sa kadako sa inyong masave sa inyong budget sa inyong bayronon sa kuryente matag buwan gumikan sa solar power. Kung sa may mong ipaabot, kontak ka na ang Sunmax Solar. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilongos, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilongos, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka maubay, tamakanan ba yung yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts, punta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutomod sa inyong mga pahinanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-57 22708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction.
Ang Hilongos Aggregates, aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery, adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon. Anaa sa karnihan sa merkado publiko. Naosab sila sa Civil Aquino Street sa eskina sa Calvi Canonay. O ingon man sa Army Flatsi Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy o happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Kung sa'y sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamalit lampian barato puso kong init daling na ato na ta Lola Luz garantisado yun nga lamian Lola Luz sigurado yung sustansyado Lola Luz among gidalit ang inyong paborito Lola Luz absolutely delicious kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan sa Lola Luz tamamalit Monay pandesal, Frances Elorde o cheese bread daling na ato na ta Lola Luz garantisado gyud nga lamian Lola Luz sigurado yung sustansyado Lola Luz among gidalit ang inyong paborito Lola Luz absolutely delicious absolutely delicious absolutely delicious Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya o ni baby na asab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho o sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pagsusi, kunta ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Tinagay sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan o maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong ipaabot. Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Aquino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales. Disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adtuwa lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events o activity shirts, o dibakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Adtuwa lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear.
Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa. Kay aniya na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga naa nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Ilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa batan-ong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Ang Maras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaisunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Ang Maras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Ang Maras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nagkadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance na medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Ang Maras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal ug maintenance nga panginahanglan, ang Maras Pharmacy. Imong madang Game Day Threads. Your ultimate game day gear. Designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and fashion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, second floor, RBVO Building, RV Pulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Na problema ka sa mahal nga bayron sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema pirmi. Solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Sunmax Solar Engineering and Services. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation of home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, bahin sa bagong teknolohiya sa solar power, padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higante nga mga kompanya sa Dakbayan Sugbo. Ana sila nagbase sa Dan RB Pulache, doon sa Ilan sa Salog Bridge sa Sir Dan's Residence. Andam og tagana ang managing partner sa Sunmax Solar nga si Stephen Kausapin sa pagpasabot kaninyo labot sa kadako sa inyong masave, sa inyong budget, sa inyong bayronon sa kuryente, matagbuan, gumikan sa solar power. Unsa may mong gipabot, kontak ka na ang Sunmax Solar. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka maubay, tamakanan ba yung yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts, punta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutomod sa inyong mga pinahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Mag-contact sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time.
Ang Renren and Gosel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Quino Street sa eskina sa Kalgikanonay ug ingon man sa RV Flats Street sa eskina sa Kabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Gosel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Gosel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ang takna sa 93.5 Marion FM, alas 16. Hilongos atong lungsod. Tunumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilongos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Nakita mo ba ang kalahian? Matagamdam mo na ba? Ay, kala, kumusta? Og madong good morning na po, Hilongos! Ang ating magsugita Welcome, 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 welcome! Sa lain na sa mga panaguban sa Tulumanon, ang inyong Tulumanon, Hilongos sa Tulungsod, mga ikson! Hilongos atong lungsod. Ay hilungos, ipatayon ang iyong paglupad, lupad. Sangan sa kinibukan na puwersa Surhay sa hilong, 93.5 Marion FM. Sangan sa pinanggaon, mangyunaw ng pangabaga sa mga lungsod sa Hilongos, Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. patayon, Sangan sa tutubutan nga mahan sa lungsod sa Hilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. iangkot ang tigang tanan, iakaangkon, o kalapusan, inuban Sa ang gihapon, ina, ini yung kalagat sa kangina. ulan Ang ito amigo nga way paglupat. Ang ito amigo nga bumuton na Jim Montera Cubio. Makenjo yung kuminanggahan ko takarapon alas 11 tagna. Niining kabuntagon. surhay hilongos, padayon sa iyong paglupad. Kabuntagon kay suungan ko yung gusto. Nining adlaw mga higala nga Martis. Unang adlaw sa Magsilya sa 93.5 Marion FM karong simanaha. Adlaw Martis mga higala pizza. Size na oy sa buwan kisuran sa Enero toy 2026. Surhay hilongos, surhay, Kumusta to mga suki nga mga tigpaminaw? surhay. Paminaw to nga nakamudya ka kapiskay, kadasig man kamaya. Dito pa naguban, mga gala sa Tulumanon ang inyong Tulumanon. Hilungo sa tulungsod mga igson. Hilongos atong lungsod. Kumusta man mo karong buntaga? Okay ra mo? Okay ra ba mo? Nga, back to reality na punta. Aray! Tapi Raja, oy. Ay, good morning na, Boss Istong Mupas. Ma'am Vivian Labedes, good morning diha. Back to reality na punta.
Humana ang mga kasalugan, humana ang mga kalingawan, humana ang tanan. Balik ta mga hilas sa atong mga adlaw nga panginabuhi, balik ta sa atong adlaw nga normal nga dagas kinabuhi. Pero itong tingog, wa pa mo balik. Aray! Ambot ka ron eh. Di ba ka ni gaba, no? Wa pa ka tabaranga, no? Wa pa ka tabaranga. Hey, good morning, Ma'am Delia Fornis. Shout out na Jim, shout out ko ni Mayi nga nagluto og puto cheese. Aha. Why sampul? Why sampul dia Mayi? Flora Bel Ritolia, good morning, shout out ko Tia Inday Rinya og ni Bilma og ni Kandro nga naminaw karon sila sa live nimo. Oy, good morning dia. Good morning yan ninyo ha. Og ni, uy, agaw amigo, James Yap. Good morning dia. Og si Ma'am Ayan Blanco. Nakita ni Ma'am Ayan itong buwas Disyembre. Nagpakudak ning duha. Shout out, Boss Nazim, Buntira Komyo. Lang ang sakalam. Sakalam. Aray! Nanti Aquino, te. Good morning ni Budate. Matad bang, Boss Istong Mupas. Nadaot na sa lechon, Boss Nazim. Aray! Busagan, mga kulitso, no? Sige, tag-igham ini. Sige, tag-igham. Doon ako, ibusagan ko litson. Nanti Aquino, nus aka motapik o prime water, Metro Hilongos boards. Sige, bitaw. Di ato ko na ipangutana sa ato kadagkuan kay kananaang wa na makasoy lami ning salida mga galas prime water. Ha? Suma kamo diya. Okay ra mo ining servisyos prime water? Ha? Di man ay serbisyo, sakripisyo man ay. Aray! Tunggara makating, anak ka sa devil. Dibito ni serbisyo. Serbisyo na rin matawag. Ha? Serbisyo mo ko nang matawag, magagalang kanaliso rin mo gripo, magpaabog ka sa muwagas. Ha? Tanawa ang Facebook page sa Prime Water Hilongos. Tanawa. Doon na ba bisag gamay anunsyo? O naunsa na gining dagana mga sa tubig? Wa ka in town. Ha? Wa ka dun. Way kihol. Wala mo ko nakita o nagpost-post may tungkol sa Prime Water. Gawas ni Nanti Aquino. O sa ba, naanad na lang tayo ininin ng permi? Ha? Naanad na lamang tayo? Og mao ni, di man ni mao. Ha? Og napay mangusog mga igalag kiha ining Prime Water. Ako, manghubag akong kamot o pinagakpak. Oh. Karang kon ba? Klasot ba? O, klasot. Kay, wala naman itong tao ni matunong. Ha? Timan niya, their existence mga igala depends on public convenience. Public convenience. Hilungos atong lungsod. Mao na mga igala ang essence sa ilang existence. Public convenience. Public utility ko ni good. Oh. O sa naman ang ilang gihatag mga inconvenient mga tod ni. Ha? What they are providing for the Hilongos non-people o sa mga subscriber mga igala sa Prime Water is inconvenience. Purbida.
Mato pa boss istong mo pas. Mato pa kulog ihi, kusog pa. Aray! Tinood bitaw na. Kaya tinood bitaw. San namakak ni boss istong? Ikaw daw na makak ni siya. Kaya karoon lamang daan pag ablay na gripo, purbida. Mas muduga pa mga igala ang karaang halinging tuga sa bahing manupipong. Oh! Paitan kalakiya. O doon na lagi mangusok kiya ni ako magakpak ka ko. Ako magakpak ka ko maso. Nga naman, angay tang mangitag hustisya ni ini. Uy! Ha? O kanos mga igala ng inhanglan tag tubig. Maupor sila ng awa. Oh, remember ha? Ang tubig mga igala usa ni sa mga essential. Mayroon tag essential, di pwedeng mawa. Dili pwedeng mawa. Essential. Sama ko ng tinuwa. O sa may essential sa tinuwa? Isda ba? Dili. Lamas? Dili. Ang essential sa tinuwa? Tubig, sabaw. Kaya dili na mahimong tinuwa o guway, sabaw. Oh. Essential ang tubig. Kini. Kato nakalabay mga igalang weekend. Oh. Hintabang sila gihingos. Ini among kasilyas. Ha? Hintabang sila gihingos. Buagas man ganay pero kontra gusto ka sa pag-agas Di man ni maoy atong gibayran. Ha? Kini mga igalagmata sa serbisyo sa prime motor dili ni mao ang atong gibayran. Hilungos atong lungsod. Nagset na mo dihag minimum asa ka mo. Aray! Minimum silong kagaral. Wa naman ni mamao. Bisag asa to tanawon mga igal. Wa gato ni mamao. Og moyon ta nga moyon ni prime motor kananaang wa na magud mi nakuha nga tubig sa among wa na sila mo ingon ana. Wa na sila mo ingon ana. Wa na sila mo ingon nga wa na nakuha ang tubig gikan sa ilang mga bomba. Oh. Wa sila mo ingon yan na. Oh. Og moyon sila wa sila nakuha mga ilang tubig. Di man na atong problema. Ilan ang obligasyon. Hilungos atong lungsod. Nalatid na mga igala sa 10-year development plan nga mangita silang tinobdan sa tubig, mububo silang puhunan sa pagpangita mga igalag dugang tinobdan sa tubig nga ika-serbisyo ngadto sa mga konsumidor. Hilungos atong lungsod. Wan man natin ito mga igala sa kuan sa kininiang 10-year development plan nga sud sa napo katuig magagwantang mga hilungos nun. Uy, adios. I think it's high time na tingali oy nga ato na tagaag pagtagad oy sa kanagkuan mga isa lungsod silongos kay wa nakatun ni matunong. Suma buwas Disyembre diha tay daghan mga higalang mga balikbayan. Naidaghan nga ang mga balikbayan kay ba o pakabalik. Namarumalma. Pangalma na tor, good morning ni Malamam. O pagkabalik. Natay daghan nga mga dumudoong, natay daghan mga bisita. Unsa? Mao ni ato ipakita taliwa mga igala sa kamauswagon sa tong lungsod. Ha? Taliwa sa kamauswagon sa tong lungsod. Makita man nato ang kauswagan in terms of infrastructure na. In terms mga igala sa mo pa nag-ingon sa akong amigo niya tong Disyembre nga gabiya sa Ilongos mudag kalingawan oy. Grabe mudag kalingawan. Disyembre taas ng kutay sa mga igala sa mga kalingawan. Pero og mga to mga bay pastilan. Kuto berta silamos. Nga naman. Tungod kay ang basic mga kailangan serbisyo wa mahatod na tos mga konsumidor. Hilungos atong lungsod. Swerte tong dunay mga bomba. Swerte to mga kailangan dunay mga kiniang. O nga na, pump nga mo susop mga ilang tubig sa ilang mga bomba. Oh. How about kining mga regular nga mga konsumidor? Oh. Magagwanta lamang tani ini. Wa na mga to ni mamao. Ha? Bisag asa to lang ginabitan tanawon, bisag unsa to gispilling. Wa nakadud ni matunong. Hilungos atong lungsod. Ha? Unsa wa ang puli ana? Unaanad na lamang ta.
Ako ay refuse mga igala to accept the fact nga ato na laman ng kalawaton o ato na laman ng utungon. Nga naman, we are paying for it. Nagbayad ta ni ana. Sa atong lungsod. Wa man ni maabil mga igalas dong ibayran nga maapil tagbayad sa itong pagsakripisyo. Hilumos sa atong lungsod. Why labot sa atong bayad ang atong pagsakripisyo? In fact, nagbayad ta aron nga konbinyente para nato. Aron nga mapasayon na to mga igalas ng tubig. Unsa mao ni ang ilang ihatod? Uy, adios. Pastilano. Katawa sila. Ha? Nagbayad ta para magsakripisyo? Oy. O bayon ta makikila nga highly centralized magod ang decision making sa prime water for how many years? How many decades? Wa pa gyapon kaabot silang central office ang ilang mga yangongo. Ha? Kita mga konsumidor sige tag sunggal mga igala sa opisina lokal. Oh. Ang mga kawani sa lokal nga opisina natural mo sila mahimo. Kay lagi centralized man ang decision making sa prime water. Pero siya raw na pod, wa sila kadukol mga gilas ilang kadagkuan dito sa Manila. Ha? Kini, taas na kayo panahon ba? Atong gihatag mga igala nga pagkagwanta, niining prime water. Taas na kayo panahon. And, sobra na kayo ba? Ang atong mga pailob, nga atong gihatag, ini nila. I think same time nga, ang mga tao, bubawi mga gilas atong sakto nga madawat na serbisyo gikan ining prime water. Hilumos sa atong lungsod. Kapaita na po lamang magsige lang tayo ini. Ha? Kung kanyan to mga gikan panahon sa Bagyo, daka dahil ng komentaryo may tungod sa Lico 4 sa ila mga galang kininiang pag pabalik ba sa supply kuryente. Although gihimo mga galang tanan sa Lico aron nga mabalik ang tanan nga mga sugang nagtinabnon, gani wa pay pinutlanay. Karon ang mga panahon na pinutlanay, ambot maputlan makataron di ba? Oh. Aba na putos mga ilas komentaryo ang Lico. Pero kini prime water, mura mag-atong naanad lamang tayo. Ha? Mura mag-naanad naman lamang ta. Kalawa ragon ang dako mga higalang disparity. Dingining duha ka mga utilities. Oh. Ang Lico, kung doon na mga higalay pag-run out nga unscheduled, wa bagi takda nga pagkapakgang sa supply sa sugang nagitabnon. Ang ilang Facebook page automatic doon ay update. Doon ay update. Doon na mga higalay pagbahibaw nga doon ay problema sa mauni mo na. Oh. O niya, aron gihimo ang tanan aron nga mabalik. O niya maglihok po nila mga tao. O niya pagpabalik na sa supply kuryente, doon na pa sila update nga nabalik na as of mauni nga oras. Kana. Oh. Pero ang prime water, doon na ba? Bayad tingali na. Update tingali sa oy, dagang mga holiday raw na, mo dawat bayad through Gcash. Wa man lang may panginano nga loto no pressure, dihan napita kay gumikan ining maong mga suliran. Oh. Kana gud laman tanawa gud laman ng mag-burn out. Oh, panahon mag burn out. Grabe, sa kadugay na ni ining prime water nga nagsigig pangulikta na to mga higala sa atong binuwan nga bayranan. Wa ka sila kapalit o mga ilang generator. Hilumos sa atong lungsod. Wala kapalit generator. Nga mukuyog man mga higala ang pag-burnout sa kurente sa paggawa sa supply sa tubig. Abi sa ganun di mo burnout, mamuha kayo supply sa tubig. Be? Pastilano. I think kining aho mga galang sentimento dili ra ba ni kay aho ra? Ha? Wa ko
ko magtuo nga ako rin kuha nini, nakamatikod nini. I'm sure kamo diha nga nagbayad mga gala sa kini ang prime motor, nakasinati po mo ini. Labi na mga gala kini mga kawani diha, nakasinati po ni sila, oy. Di ko, asa man, lahi ng linya ila? Pastila, no? Lagi na, ugwa sila yung mga ganay, nakuha na ilang mga bomba. Nganong di man sila venture out, uglain nga mga tinubdan. Nganong wa man sila mga ganay, gihimo nga mga pagtuon, pagsusi, pag-survey sa itong mga kabukiran, o asa ta pwede makakuha og laing tinubdan sa tubig. Kamatuoran yan na. Ang entity pa mga higala nga, why obligasyon sa pagmangitag tubig, mo'y nangitag tubig. Sa panahon sa administrasyon ni Mayor o karon Vice Mayor Albert Bintong Villarmosa, ang promoter ba mga higala may nangita og laing tinubdan? Dili, ang LGU, ang lokal nga pagamalan sa lungsod sa Ilongos. In fact, mao ni ang nagahatag mga ilang tubig sa mga kabarangayan na to. Kini mga bukiran nga mga barangay nga di maabot mga higala servisyos promoter. Mas maayo ba yun ang ilang servisyos tubig dito? Itandi mga higala dislungsod. Nadaot naman tingali tani ini. Ha? Ang entity mga higala nga way obligasyon sa pagmangita o pag bobog-buhunan sa pagmangitag tinubig tubig, mao hinoy nangitag tubig. Pero ang kining entity nga mao'y dunay obligasyon ngadto mga galas mga konsumidor sa paghatag og limpyo og mainom nga tubig. Maora ba kadto na? Ha? Limpyo og mainom nga tubig. Clean and potable water. That is a basic human right. Ato lang katawanong katungod. That is a God-given right. Ato lang katungod mga gala ang pag-angkon og tubig nga limpyo, magamit, mainom. Pero pastilan, naggunok ba ang primoter niya na? Nangita ba sila paagi? Kapoy na! Hilungos atong lungsod. Wa yun! Unta mao niya to sige agbayran binuwan? Purbida no? Mangutana ko kini unsay lakang mga gala kay katapusan ko nahibawa na ini kadto mang kuan unsay nga niya na ang konseho ni awhag na sa promoter nga o di mo magtinonong mangita taglain nga kini ang hotel provider kay hasta nga itong mga opisyalis nahasol na po ni ini gawa sa ilang paghasol sa ilang personal mga ilang gamit sa tubig. Wala ba totoo na yung mga bomba ang kini mga higalang yango sa mga hilungos nun. Laliman ka bagod doon na kay mga bisita humana ito Casillas dili mabanwasan. Aray! Usan, maglumbaan na imong hingos dito Casillas. Paita po ka, doa. Wala gini matunong na. Wala ka to di matunong. Ismoko rin mo na, sitaran ka mga higala og minimum. Og di ka makabayad. Unsay may tabo, boss istong mabas, og di ka bayad. No mercy! No mercy! Putol na yun, way loy-loy! Dili natin noon. Namakak na boss Manila boy! Gara makating, anak ka sa devil. Namakak na boss Manila boy! Di na tinon! Ngaw, di ka makikala makabayad on time, automatic, way loloy, no mercy, putol na yun! Natatapos istong mo pas, dako masun og bayan og magparikunik, mao lagi na diha. Nagparikunik pagkatsa kay boss og koneksyon sa tubig nga way agas. Kaliman ka. Ismoko ni mo ka na.
Mao man ganing nagbayad tag binuwan atong gagwan tag binuwan nga mayroon no ning tubig. Aron nga pasayon mga igala atong pagkuhag tubig. Pero ang ilang gibuhat, gisakripisyo hinuon ta. Nagdugang-dugang laminos konsumisyon. Kaya ba mga konsumidor, sige tanaw ka ng kalendaryo. Mambibiyan, nangita kalendaryo bago. Wapa. Mohon, og na imabot kalendaryo, atong ipanghatag. No, ipanghatag, why question? Why question, ipanghatag na. Og na imabot. Sige tayo kalendaryo, kanos ang Judith. Oh, Judith. Sige tanaw, kanos ang Judith. Oy. Amot na ba Judith sa ato? Panghilarga na Judith tingali. Imam Judith. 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 Ang punto man ko na to niya is hustisya nato. Hilumos atong lungsod. Hustisyas mga konsumidor. Kana lang mga lamang daan, mga galang limpyo ug mainom, wa na magay na nila makabuot. Ha? Wa na magay nila makabuot ng limpyo ug mainom nga tubig. Mamita na ang giingon. Ha? Nga magpatuloy kung otro ug man sa buntag sa Diyo. Og mismo mga gala taga prime water mo inom sila kung yung tubig. Hilumos Mo atong inom sa tubig gikas gripo. Bisa tigalis Camille Villar, dili mo inom ana. Ha? Dili oy. Pero bisa niya na, wag sa kabot. Ka naman. Ultimo ganing agas wa. Ha? Bisa yung sa itong lungi, mga igala, ang gripo. Purbida, mudugo pa'y karaang haliging tugas ni Manupipong. Paita na to, no? Ano ba, sa kadagan ba sa itong mga civil society organization sa ato, civil society group, wa ba ko ito makatukod o consumers group? No? Consumers group ba? Kana mag-empower dito nga consumers group nga kana na ang mangutana o ngano na unsa ni atong mga gipambayaran nga binuan. Oh, kining presyo may sa merkado. Kana ba? Empowered ba nga consumer group? Wa man ko ta makatukod niya na, no? Sumado ang tao doon ay maka pasiugdan ini ba? Nga usa ka consumer group ina na aron nga doon ay klaro nga entity nga maningil ini kay sa pagkaroon mahug ba ning abstract, no? Isahay man ta mga igalag paningil individually man ni ato. Oh, kaysa usa gyud ka grupo usa ka utong nga mupatugbaw mga igala sa tingog og nangita sa ilang mga katungod labot sa ilang gibayran nga binuwan. Hilumos atong lungsod. Oh, ug naay mga madong laki diha mas madong tingnan tukod mo consumer group oy. Ha? Ano ba mga doon na mga galay mo tan-aw dining atong mga presyo? Oh. Katong panahon mga igala sa Disyembre. Hangtod ka tingali karon. Oh. Precious isda, why makapugong? Di tinood? Dili tinood? Oh! Wa pa ka makakaon, nabukong na ka! Oh! Nabukong na ka presyo! Ang tanaw ni, gumikan mga igala sa lock ba? Lock of, kinibang, usa ka grupo, nga magsusi dining tanan. Kay tanawa o, ato pasagdan, ako to para reklamo, ko to nagbukot-bot. Oh. Ko to nas kibot-kibot, mayroon ng bay, otherwise. Oh. Doon na ba na mahimo action? Wa. Ma-convert ba na mga igalang ito sa usa ka mayundanon nga lakang? Aron sa pagpakgang ining mga pipilar po hinoon niya, ng mga
negosyante nga abusador nga wa magtuog ka ba? Oh. Kini lagi laman na ang promoter. Ha? Angay ka ito matarong mga kailang nga paninglan ni sila sa ilang mga gibang pirmahan sud sa ilang mga kontratang isudlan. Kay wa naman ito ni matunong. Mata ba boss nonon ka na? Sakto na boss. Kamaadyo na anak nga lakang. Maadyo laging duray magpasiogda ni ini. Nali po kung pasiogda ni ini oy. Ha? Wala may makitsura diri sa kiniriyahong trabaho, magdugang manuklain. Pastulano. Good job, Kudo. Nasi Buntira Kubyo. Happy Three Kings. Three Kings na naman tingali, boss. Ato na naman ng happy. Pero damay daghang mga maadyo laki dis ato, mga maadyo mga higalag pangutok nga kalabang do na po kaisog nga mubarog ba? No? Nga mulid ba o sa grupo sa mga konsumidor? Kay daghantag mga grupo rin niya, mga LGBTQ, kanang mga grupo sa mga batanon, grupo sa mga PWD, grupo sa bisan unsa na lamang. Existing. Kuha na sila, kanini ang accredited sa atong lokal nga pangamahanan. But, ang nalaking lagi nato din niya, kini mga galang atong consumer group. Consumer group. Nga, di lang makikutob ta mga gala sa pagreklamo individual katos DTI. Reklamo ta mga gala bisan asa nga mga hinsas gobyerno individually. Kaya doon na mga igong gibugaton para naho ba? Doon ang igong gibugaton kung usagyot kahutong ang mupatugbaw sa tingog sa usa ka butang nga dili magyangayon. Hilumos atong lungsod. Mupatugbaw sa tingog nangita mga galag hustisya. Kay kining himos may motor, wa man ka to ni hustisya in town. Ha? Hay mag-hustisya ni ana. Ha? Bagot-bot mga itas globe mga igala nga usay mo palyar sa tutas bayad. Ang kinikining ahawa na. Oh? Katong gikas bagjo, wa serbisyo, wa ba ko ka-apply og para rebate. Awa! Gingnan ko, human ang panahon. Lapas na ka. Wa tabla tanan. Oh. Kini mga buta nga disadvantageous mga higala sa mga konsumidor. Oh. Mao ni unta ang angay bang kuanan kanang hatagan og igog gagud nga kanang gibukaton ba, no? Kay mao lagi na wa mga higalay gaan ra ko gipaminaw ug usa ra ka tawo reklamo. Ha? Ingnon ra ka sa sama sa una, reklamo promoter, ingnon ra ka nga sa kadaghang kong konsumidor, ikaw may nagreklamo? Ikaw niya! Oh! Kaysa, usa ka hutong, usa yung ka grupo, ang mo patugbaw sa ilang reklamo, tugbaw sa balido mga higala nga concern, I think doon ay igong gibukaton. No? Kana? Kay para po nitong tanan. Para mabunin itong tanan. Pero mo na, wa mga ganay mulid. Wa ba'y tao nga mga risgar. Sige lang tayo yun ini. Way lipod-lipod nga motuki sa mga butang nga may labot ang katawhan. Hilumos atong lungsod. Alas 10:40 nas kabuntagon. Matabang nanti Aquino. Matabay wa kumuhisgot ang promoter na. Mas high blood nung ka. Ikaw na kayo ng internante. Ikaw nantiha ka? Ikaw nantiha ka? Ikaw na kayo ng internante. Wa ko lang ang baso na ini. Matabay wa kumuhisgot. Murag ni taas gamay yung ting.
Ikaw gasod, ha? Wa ko lang matumbok kay nandiha ka. Ikaw ay hinyong na ining tanang krimen. Ito bang si Florabil Ritulia ni Boss Istong Mopas. Tinuod na ang connection, reconnection sa Prime Water 250. Oh, nagbayad kag 250 para pa-reconnect. Nagpa-reconnect ka sa tubo nga way agas. Paita no? Kung saan bago tamaw, lagi niya na sa mga bisita. Ha? Ato lagi Disyembre, naghantang mga dumudoong din eh. Oh. Unsa may sultis mga kadugo nga bisita sa lungsod Silongos. Kanindot sa tong lungsod. Wa gyud ay kasaway. Oh. Infrastructure wise naa. Mga kini ang utilities naa. Mga pasilidad naa. Mga aktibidades wa mawahi. Mga kalingawan daghan kayo. Mo nang dugo kontas daghang mga tao. Oh. Pero ining panghimasa na to, wow! Wow! Paita na to, no? Kung mao lagi na prime nga water, unsa na lamang kahaag dili prime? Way lipod-lipod nga motuki sa mga butang nga may labot ang katawhan. Hilongos atong lungsod. Tara, alas 10:42 na. Ato sa balotson kining mga ginagmay small business kay putlanan na ta. Pangitaon mga tuloy, mapore yung manonesto. Mas pangitaon pa kunin kaysa kanding nga gikawat. Hala. Unsa ni boss nonon, kamahalan, daghan kadto. Kamahalan ha. Hala. Kata pagbalik mga gala mo hisgot taog. Ladyo-ladyo nga lugar. Oh, atong tandugon gamay. Magpagara-gara ko gamay hisgot og geopolitics. Geopolitics ba? Ah, pang-istorya rin ba? Di nagkuntaw. Pang di nagkuntaw, kito ning klaro. Oh. Geopolitics na ko nikot. Kay, yato nakalabay mga higala sa Bado, porbida. Giyano ra, oy. Giyano ra mga higala ang presidente sa Venezuela. Tay pa ha, dili na mao ng Valenzuela ha. Venezuela, dili Valenzuela. Lugar man sa mga gatsalyan. Venezuela, Nicolas Maduro, pida. Usa ka presidente mga higala sa nasod nga donay soberenya. Apan giyano ra oy. Giyano ra signit mga Amerikano. Nga wa gani pagtugot mga higala, wa gani pag-aprobar sa Kongreso sa Estados Unidos. Unilaterally si Donald Trump, yung idol nga presidente, ni pasignit mga higala ni Nicolas Maduro. Oh. Dito sa nasod sa Venezuela. O na nakapait na kasi ini kay war may break ni Trump sa nasyonalidad. Tungod sa interes mga higala sa Estados Unidos sa oil sa Venezuela. Ang Venezuela maoy donay labing dako nga oil reserve sa tibuok kalibutan. We are talking about industrial oil. Dili nang oil mga higala atong lana atong gamit itong mga motor, no? Kanang mga diesel na to gamit sa atong sakinan, dili na mao. Industrial oil kanang gigamit sa mga pabrika. Ang Venezuela mo dunay labing dako nga reserve sa tibuok kalibutan. Mao ni resulta, no? Ato na isgutan ka totoo na geopolitics, no? Pangdinag kong tao ka doon eh. Mobalik pa ta, ato na palotson kini mga ginagmay small business. Mobalik pa ta man lamang nini. We will be right back for more. Promise.
This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, puto kutsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontakan na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangita lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o? Bisan unsa nga unit, why limit? Why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Ananhimutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak lang ang General Manager nga si Shubert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumay Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, siyae, lechon kawali, ug ang nagkurug-kurug pa gyud nga humba. Ano na pa gyud linat ang kabaw matag adlaw Biyernes? Mimumay Eatery and Catering Services. Ananhimutang sa RV Fulachi Street, dool sa eskina sa Kamano Bidal, ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimumay Eatery and Catering Services. Alang sa mga order, kontak lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimumay Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Ang Uybini Store nga nanimutang sa tapat sa Rose Pharmacy nagbaligya sa lakadaiyang klase sa mga native products sama sa banig, duyan, bakat, nigo, banig, lechon tray, mga taginting asista ug uban pa nga maginama sa uway, buli ug rumblon. Samtang naasab sila mga nakadaiyang household wares sama sa kun, batirol, kaldero, kawa, sugang ug daghan pa. Unya naa pa gyud mga kutson sa higdaanan, unlan nga mga Eurotex perting dugaya madunot na lang ang laghigda. Ang higdaanan naa pa ni apa gyud mga party accessories sama sa balon, disposable cups nga dunay mga disenyo ug uban pang mga dayan-dayan sa mga party na kayo sa Uybini Store. Andam pa gyud silang mohimo og customize nga magkinahanglanon ninyo nga mga giveaways sa birthday, bunyag ug kasal. Asa ka man ang kung ana og ni apa gyud school supplies, photocopy ug rush ID. Unsa ba gyud imong gipangita? Ato ana sa Uybini Store na tapad sa Rose Pharmacy sa lungsod sa Ilongos. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. Ang takna sa 93.5 Marion FM, alas G50 na sa kabuntagon. Balik tayo sa panag-uban sa Tulumanon, ayong Tulumanon nga hilungos sa tulungsod Baigson. Hilungos atong lungsod. Good morning, pag-usap, Hilongos!
Napagdamdam mo na ba ang kabag Welcome back sa Pamaraguban, mga igala sa Tulumanon. Ang iyong Tulumanon nga hilungo sa itong lungsod, Bison. Hilungos atong lungsod. Sa gihapon, parang mo na paminaw, niyo mo sa lagat sa kangina. Ang ito amigo nga way paglupat. Ang ito amigong bungoton, Najib Montira Cubio. Makidloyo, binilangga hangtod tagarok untong alason sa tagna, niining kabuntagon. Kabuntagon, kay Zuna, kay Lugosto, niining adlaw, mga higalang Martis. Ang adlaw sa Magsibya sa 93.5, Marion FM, karong si Manaha. Adlaw Martis, mga higala, pizza size na oy sa buwan sa Enero tuig 2026. Kumusta man ang mga trabahador karong buntaga? Sa nagkadaiya nga mga opisina, mapribado man o publiko. Good morning dyan itong tanan. Sa mga nagduminaw na to, doon sa tanang kabarangayan dito sa lungsod sa Ilongos, tanang 51 ka mga barangay. Ipagayon ang imong paglupad, lupad. Surhay hilungos, padayon sa imong paglupad. Surhay hilungos, ipagayon ang imong paglupad. Lupad. Surhay hilungos, padayon sa imong paglupad. Surhay hilungos, surhay hilungos, surhay hilungos. Hilungos atong lungsod. Alas 10:52 nas kabuntagon. Oy, good morning sa akong classmate sa Kotbag Kinder. Kit Michael Vincent Bilbar. Good morning, Ibra Kit. Good morning sa tanan nga mga kawani sa RHU2. So ito, nangato mga galang RHU na balhin na ha. Wa na diha sa karaan mga galang sentro. Ang karaan bitaw nga opisina sa kini ang Rural Health Unit 1 kini atbang sa simbahan kilid sa munisipyo wala diha dala diri mga igala sa dool sa new terminal kanang tapad sa barbecuehan kanang building na tapad sa barbecuehan diha nga tong Rural Health Unit bag-o nga building o nya mas gipalapdan pa nga serbisyo alang sa mga hilongos nun. Oy, good morning din sa tanan nga mga magpapatigayon karong buntaga. Kung rinyo na po sa mga business permit, kung rinyo na po sa mga bayronon, daghan na pong takili ronon. Nagpaibaw po na to mga igala ang Likopor. Nga sod sa pipila kabuhan, gikas Bagyo. Ilamang gi, Tagaaglugway. Kini ba, pasalamat kita mga igala Likopor, nga dunay kasing-kasing ba ingon ini, no? Nga, human sa katalagman nga tunay kauman. Ilang gawas kay ilang gipabalik dayon ang supply sa sugang nagitabnon ang kini ang pagpamotol o papaningil gi tagalo sa taglugway. Ang resulta ini nga ho daghan na katong tipunog na. Pero at least doon na ba yung anak ba nga effort ba? Doon na ba yung anak mga galang akuan kaysa apikihon tabagado. Ako, kita rin, saway yung putas Likopor kanya to, pero di sa ingon nga, pagsip-sip ba? Sip-sip taron di putlan, di o? Ikaw sa anong sip-sip di putlan, o putlanan ta, putlanan mga tutan. In fairness mo ba? In fairness mo kanto nila ba? Di man ta kutubra sa sikir nagsaway. Ang angang bon lagi og duna mga angay nga daygononon. Ato lang gyud suwasod. Komentaryo lang gyud punta. Oy,
congratulations sa tanan nga mga organizer, sa tanan nga mga tao nga nagpaluyo, sa mga kaliyukan, sa taas nga kutay, sa mga kalingawan, sa lungsod sa Ilongos, itong buwas Disyembre. Congratulations yung for a job well done. Gikan sa tanan, sporting events, no? Basketball nga gihugpaan mga gala sa bagang duot sa katawhan. Oh, mga magduduwa nga sa TV na makitaan kanya to. O nya karon ato nakita mga gala linawas. Congratulations. O sa nga mga hingsalmot sa mga kaliyukan, salamat kayo ninyong tanan. Kay di man ni mga higala magmalampuson og way mga taong naglihok. Di man ni magmalampuson og way mga tao nga na ningkamot, way mga tao nga ni gasto. Oh, mga pribado nga mga individual nga nihatag sa ilang kini bang suporta. Salamat kayo ninyong tanan. Okay, wa ni mga higala ko wa ta. Wa ta iro. Mao nang nagabuloko lang atong buwas Disyembre, nahimbong memorable atong buwas Disyembre, matagilungos nun tungod sa mga tao nga sama ninyo. Okay, o nag-izahay pa ta mga higala og panaho. Izahay pa ta og saho orin ninyo diha. Wa ta iro ini. Wa ta iro. Ang atong Disyembre mingaw pastirana. Labi na sa ito mga opisyal, mga gala nga maoy, nagtimon yun, no? Nag-una sa magtimon sa tanan nga mga kalingawan sa atong lungsod. O, salamat kayo ninyong tanan. Mayngan po po niya, sip-sip gazod na sip! Tila gazod na sip! Tinoon, bitaw! Kana ngayon nagtila, kana masag di tinood, ato mga galang daigon. Ana may tila klaro. Oh. Pero ano nakita mga galang ang resulta sa ilang paningkamot. Og moingon ta, og mudag ta diri nila. Tila din di ay man. Tinood ba tong sulti? Unsa usa pa lagi, og bumakak ko diri wa man koy makutlon, di naman ko mosamot ka gwapo. Kini nga maura man gastos gyapon ni. Mamakak ko sa dili. Oy, di ato amigo. Ato amigo, Konsehal Lungsod. Konsehal Aton Lura. Good morning, Boss Aton. Happy Fiesta ko oy sa Sitio Harangan o sa Sitio Crossing. Uy, happy Fiesta niya. Way ka! Wa ta imbitara. Wa ta imbitara. Sitio Crossing, no? Barangay Kuan man eh. Baliw. Barangay Baliw. Oh, di ko kalimot anak pagbalik na din niya. 2020. Wa pa'y COVID. Oh, pagbalik na dito. Bunsagan ko sa Barangay Baliw. Bunsagan ko niya. Sitio Crossing. Kay nagsama-sama ako nito da. Ingon lagi nga ikaw gones tilaob. Ano pa lang, lanog ang tingog dito. Pag ganun may kinaog, wag hilantang ko kalit. Hilantang ko kalit. Nabusagan ako diha. Giingan pa ko sa tambalan nga, naibgan man ka. Aray! Naibgan. Naay na-crash niya. Uy, apiki mata sa oras, kaunsa pa ni. Kaya ito istorya sa mga pandinag kong tao, ugma na po lamang ni. Mahog ni ugma, sa 11 naman. Oh, apiki mata sa gawas ka to, apiki to tingog. Apiki pag ito mga galas panahon, no? Sige lang, Sige lang kay, di pa ito katapusan sa kalibutan. Di pa katapusan sa kalibutan. Nga ugma pohon maulian na itong tingog kay sige kung inom magluy awa mangyapoy alibyo, no?
Sige, inom, amang gitiwas, ning hurot, ning luyang, ang gipalit. Giyan pag Disyembre. Huwag niyo po yung libyo. Di ba kanigaba, no? Di ba kumuto, bunsagan ko, dinira mo lungsod. Oh. Kanang inyon nga, naibgan. Aw. Bilano? Ang paminaw, ahor masawa ko sa naibog na, ha? Watay igong panahon, oy! Watay igong panahon. Ato og pa na pohon. Ato padayon og ito mga hisgutanan din sa ato. Kalangay ito 10 taon to sa promoter. Kino magon. Ala! Nahinit na ko inoy. Pista na pa si Sitio Crossing. Sangan sa kitubok ang puwersa. Sa 93.5 Marion FM. Sangan sa ito pinanggaon. Mangginonaon yung pangabaga sa Mansalong Sud sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sa rin, may paaba si Ma'am Almadator. Red Horse Imna. Adios. Yapikim ko ini. Sangan sa itong buutan nga Mansalong Sud sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kini yung boss kalagat kanginan. Inyong amigo nga way paglubat. Ang inyong amigong bungoton Najib Montira Cobio. Manamilit og moingon. Ang katarong ug ang kangayan magpabiling idlas kana kun dili pang taon sa katawhan. Hilungos atong lungsod. Adto na minoy. Daghang salamat sa inyong pagtubay. Adto na sila. Maadtong good morning Hilongos. Soar high. Hilungos atong lungsod. Stars to shine like the sunrise in the sky. Surroundings are now gaily singing. A hymn when one is unwinding. Trees in the forest are now dancing as the wind slowly grazing. Bodies of water are now gaily streaming.